good morning, good morning. Hala, karon pa ko nakabalik kay nag-uba ang internet. Sige ra kay. Ayo naman, ha? Unsa te? Ang atong unang panagkita daw damgo na dili mapala. Bati ko ang pag-igugma mga walay sama. Di mo ako ikaw, ang gugma ko di mahanap. Di na upang di mo masaya.